Binatig hinigugma ko mga igsuon, mga manimbahay, mga pilgrims, mga lumilihok sa simbahan. Kitang tanan nga nagdebosyon o nagampo nga hatagan kita sa mga pahanungdan ng pangalian ni Senior San Roque. Kaninyong tanan, maayong hapon. Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isikatawo ug ako gihapon siyang pasayloon. Kapito ba? Mitubag si Jesus, di kay kapitura, kundili kapituan, kapito. 70 times 7. Ang buhat sa pagpasaylo, usa ka hagit sa matag usa kanato. Kanunay itang makayadungog, forgive and forget. So forgive and forget na Maria. But that is not something realistic. Yes, we can forgive, but we cannot forget easily. Di ba? Pag ilaron ka, tamakan imong katungod, or di ba, butang-butangan kag sa ngawa nimo mabuhat, di na nimo makalimtan. Anhara na nimo makalimtan ug anguanguho na ka. Di ito kakalimot bay. Mas labaw nga di nimo makalimtan ng mga butang nga sakit o nakasamad sa imong pagbati. Di tinuod ang forgive and forget. We cannot forget. Makalimot ka kaanang tao nga natingban sa imong pagmahal, gibuhusan sa tanan nimong paningkamot o nagaluib nimo. Makalimtan ni mo na, di man siguro. Makalimot ka sa katao nga maoy nakahurot sa imong pensyon. Imong pensyon nga mo na mo 30 ka katuig nga trabaho, 40 ka katuig nga trabaho, unya pag ang imong lamsam giilog, giilad ka nga magnegosyo, paghuman gidagan ang ginansya. Tinuod ba kaning forgive and forget? Makalimot ka sa usa ka tawo nga muna ninyong sabot, muna ninyong pahiluna, paghuman pagibalhin ang mohon ug utlanan sa imong juta. Kalimot ka na. Di ka kalimot. Kana imong uyab nga muna nimong salig, kada adlaw pasahan nimong load 5, 2 or 3, librehon pa nimo tanan. Paghiman-himan pa, hingkujog o tiguang nga pensyonado. Kalimot ka na. Unsa man ning gitawag og Christian dimension of forgiveness. Naitulo ka mga elemento nga nagpadayag unsa ang tinuod nga kahulugan sa pagpasaylo. Kaingon na ba Ginoong Hesukristo, ang akong amahan nga to sa langit, dili usab mo pasaylo, kundili kamo mo pasaylo sa kinasingkasing gayon. Unsa man day ang kinaiha sa Kristiyano o Kristohanon nga pagpasaylo? Timan ini tulo ka butang. Primero, Christian forgiveness is restoration. Sama ng restoration, Father? Restore, pagpahiuli. Kung tinuod ka nga mo pasaylo, bot ipasabot, kinahanglang iuli nimo ang unsay dangayang iuli. Kinahanglang ayuhon nimo ang unsay naguba. Kinahanglang sumpayo nimo ang unsay naputol. O kinahanglan nga ibalik nimo ang kaanindot sa mga pagbati nga namansahan tungod sa usa ka pagpakasaha. That is the first element of forgiveness, restoration, pagpahiuli. Sa ato ba day mo ni hagit nga lisod? Kay umupasaylo day kay imo mang uli, i-restore. Sa ato pagtanaw nato sa Kristiyanos nga panglantaw, dili day forgiveness na pananglita nakasaha imong bana, nangitag ismeringhay, unahing uli nimo sa inong-inog ipasaylo na kanaw na pero adyaw nagduog na ho. Atong nadog atong anay o atong butakaw.
adyaw nagdog, sa ayaw naghigda sa tong matrimonial bed, kay nakasaha ka. Strictly speaking, that is not forgiveness. Nga naman, wa man nimo i-restore. Di ba? Wa man nimo ipahiguli ang unsay angayang buhaton. Nakita kay anak, unya, muna-munang gasto ni mag-eskwela, nagapamrinda ka bisag unsa, unya, paghiman-himan pa, gaadis-adis, wa magtarong og eskwela, unya, paghuman, nakaingon ka nga, di na bahala na kasi mong kinabuhi, ug muuli na mangayog pasaylo nimo sa kinasingkasing gayod, di na pwede nimong ingnon o Kristiyano ka, di nimo ingnon nga, ikaw may nakahurot sa aho ang mga kabtangan o alahas nga sinubong kay muna-muna nang paeskwela nimo kabuang-buang kang buanga ka karon wa na kay masunod sa honjuta og mamatay ko. Ngano man wa man nimo i-restore. Wa man nimo ipasig-uli. That's the first element of Christian pasaylo. Ikaduha, Christian forgiveness is reparation. Panghimayad. Panghimayad. Kinahanglang bayran nimo ang unsay nadaot. Dili mahimo nga ang pagpasaylo, ipag-ingon nimo o gipasaylo kanako nga di ka mo himo sa imong obligasyon pag-repair sa unsay naguba. Katong Santo Papa sa una nga santos na karon, kato si Pope John Paul II, gipusil to siya dito sa Vatican, na igo ijang tijan. Niya fiesta bitaw tog Birhen sa Fatima, May 13. Gipusil to siya sa usa ka Turkish national nga gingalag si Mehmet Ali Agca. Pagtira niya kaluyan sa Ginoo sa panawang sa Mahal nga Birhen sa Fatima, giklaim ni Pope John Paul II nga tungod sa panalangin sa Birhen na salbar siya. Pila ka adlaw human siya makarikover sa ospital, iyang giadto sa ospital ang nakapusil niya. Ang giadto sa prisuhan, rather, ang tao nga nakapusil niya. Iyang gigakos, unya iyang gipasaylo. Pero wa to magpasabot nga buhian atong tawhana. Ngano man, nakapusil man siya. He has to serve his sentence. Kinahanglang bayaran nato ang unsay na damage. Forgiveness is also reparation. Mo bitaw na pananglitan o makasa ta, kita man jong tanan makasa, labi na sa ebanghelyo kag gahisgot man punig nakautang og dako. Pananglitan mangumpisal ta, tagaan man tagbinitin siya sa pari. Nangawat kita kag itlog, nangawat kag ana, nangawat kag manok, nangawat kag inaan, nangawat kag baon. Tagaan kag binitin siya sa parit, tulo ka mahanamo, duha ka maghimaya ka Maria, dugangin na. Dugangin na nga makapanghimayar ka sa unsay imong saha. Na may uban po mo kumpisal na, bless me Father, bendisyon ko Padre, kay ako nakasala. Niya, nangawat ko og kay sampol, nangawat ko hinugnang ka, duha ka buo. Nagidagaan sa pari og duha ka buok ang mahanamo kay usa ka mahanamo sa kanangka. Iyo pagbata pwede limaon Father. Yag duha ra. Manong limaon man nimo. Iyo pagbata to pa may tulo akong balikon. Sa mana nangadyo na nagpinitin siya sa tulo nga balikonon. Ug unsay atong nasad-an maunay atong bayran. Nakasaha kinta ka nga namutol ka kahoy. Illegal nga pagpamutol o kahoy. Mukumbisal gaspari, tagaan kag penitensya, dungan o puni ang penitensya nga gihatag sa pari, pagtanom o kahoy, kay namutol magkakahoy, namutol kita kag tulo katugas, pagtanom og 5 katugas, or 4 katugas, anong makabayad ka sa imong nautang. Yun ana ang kinabuhi. Forgiveness is reparation. Restoration, reparation, and lastly, forgiveness is a grace. Grasya dyan yung makapasahilo ta. O wapay Ginoo, o wapan ng grasya sa Ginoo, di man ta makapasahilo. Pero og naay grasya sa Ginoo, mahumok imong kasing-kasing.
Sa Ebanghelyo karon ang sajop aning maong sulugoon kay gipasaylo siya sa siyang amo. Paghiman-himan pa, gipasaylo siya sa siyang amo, gipapas ang iyang utang. Pag human ni ana, gikatagbo ni siya iyang kaubang sulugoon nga dahay baylo ni siyang gamay, ija hinong gituok. Sabot mo gituok no kanang nganaon ba? Puto na suko ang iyang agalon. Banyaga ka, gipasaylo ka na sa imong utang, nanuok ka sa imong kaubang sulugoon. Mo nga, adyaw jud in taon mo panuok. Kung mapabaylo mo kwarta, adyaw jud ipaagi nga makabaylo mo nga manuok mo sa uban. Puti pasabot, adyaw mo pag 5-6. Kaya naman din hinasuko ang agalon. Kini agalon na ni kay mo man ni ang God the Father. Adyaw, paningkamot nga di ka makatuok og tao. Kay manuok ganita sa lain-laing paagi. Diyang dapita ta, ingon dinhi, ang di ka maong mapasaylo sa iyang isig kataw sa kinasingkasing, di po pasayloon sa amahan. Pila kahigayon nga manuok kita sa atong kauban, sa atong silingan. Pila kahigayon nga tuko na to sila, pinaagi sa paglisod-lisod sa ilang kahimtang. Tingali sa mga opisina, usahay, sa buhatan, o naatay customer nga murag wa taganahi, or naay mo ato sa opisina nga murag di na to paborito usahay, atong piton, sa daning manuok ta. Bisan sa simbahan, manuok ang pari o parokyano, sa na. Ingon madinhi banyaga ka, nanuok ka nga wa man ta ka nakutuk-a. So ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nato unsa ka mahinungdanon ang Kristohanon nga pagpasaylo. To forgive is an easy thing if there is the grace of God. Kag atong pagbati ang atong pasagdan, di jud ta makapasaylo, kay mo patigbabaw man gyud ang kayugot, mo patigbabaw ang kasilag, mo patigbabaw ang kaligot-got, ug mo patigbabaw ang pagdumot. Forgive even if you cannot forget. Muna isakto, dili forgive and forget. Forgive even if you cannot forget easily. Og dihang dapita, makatuman kita sa hagit sa itong Ginoong Hesus Kristo karon, ang Kristiyanos nga paghatag og pasaylo.